Naglisod og labang ang pipila ka motorista o nga nakasinati og zero visibility sa kadalanan gumikan sa nag-leak nga gas nga gikan sa nadisgrasyang tanker truck sa Malungon, Sarangani. Driver og laing sakay niini samdan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Hindi na maklaro. Di na maklaro. Nanghunong na kini mga motorista diyang pulos puti nga aso na lang ang makita sa kadalanan sa barangay Nagban, Malungon, Sarangani pasado alas 6 sa gabi adlawng Lunes. Ang maong aso, liquid carbon dioxide diay nga nag-leak nga gikarga sa natikalbo nga tanker truck. Gilayon kining girespondihan sa kapulisan ug Bureau of Fire Protection. Since ito is tanker, nagkaroon ng leak, hinintay na lang na maubos yung laman hanggang sa matanggal yung truck sa highway. Atol sa hitabo, nakahiagom og samad sa ulo ang 42 anyos nga lalaking driver, samtang samad sa wala nga tuhod sab ang nahiaguman sa 26 anyos nga lalaking kaubanan ni ini. Padayon kini gipatambalan sa ospital. Ginakuhaan pa kini og pahayag. Matud sa kapulisan, pabiyahe gikan General Santos City ang maong truck padulong Davao City diyang nawad-an og kontrol sa pagmaneho ang driver sa zigzag nga kadalanan sa maong lugar ug nadisgrasya. Ito yung sigsag na portion ng highway. According sa driver is nung mag-brake siya, nang kumapit yung brake. So ang kanyang ginawa, inabig niya ito pakaliwa para hindi siya madiretso mahulog doon sa manggahan. Ang nangyari, doon siya sa mismong highway na tumba. Hinoon, walay natalang na-suffocate sa maong nag-leak nga gas nga sagad ginagamit sa food and beverage production, chemical manufacturing ug uban pa. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.